and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Amen. Muamin ko ato yung gisulti. Ikaw, sa may plano ni mo si mong kinabuhi? Naa naman. Naa naman, good. Natuman ang akong pangandoy nga magbuhay rin ako. Di ba? Pero dili pa legit. Sa may plano ni Chief, para ninyong duha. Saman. Di wa. Ni ako, kabitra. Kaya doon naman siya asawa. Diba? Bangag sa ilong. Nya, Yoy. kontento ra ka na imong titulo. Kontento ra gyud unta kay niya nagong gihatag na ako ang tanan nga akong gikinahanglan. Pero niya murag kalit nga milikoy ang akong utok. Mas malipay ko kung mahimog yung kong asawa. Amaya, wagi ko mo nga magpakabuhi ka nga layo sa sahat. Kay anha man nimo diha matilawi ang tinuod nga kalipay. Dili sa pagdiktar no. Kay kinsa ra man taon ka sa kong kinabuhi. Migar gud ta. Pero ang tanan ako mga amiga no, akong giisip nga igsuon. Mga concern sad ko sa inyong kaayuhan. Istorya utaron si Jeff. Masabta. Ingna nga dili kay kwarta ra ang gimong giapas karong kun dili atensyon, gugma. Gugma gi kaniya. Kun di na lang gani mahatag niya. Kay doon na siya asawa. Pangutan na siya unsay maayo. Ay, dili na lang kumutandog, anak, Roy. Ako na lang pabuton kung kanan sa chef pulin ako. Kaya, kano kun sa kwarta kung mawa si Jeff, di ba? Oy, chaman. Suka ka? Sige, suka diha kay hatod ta ka. Paghuman. Ayaw. Ano man? Sa hotel na lang sa ta. Ha? Ito lang kong paway. Kung mawasan ko, maulit ako. Uban na lang sa kuha. Ipahimutan ko palihog. Himnan niya, araw katukag taro. Balik na pagka-baby ini. Sabat diha, wey. Kinahanglan pagyapon tang mainom anang gatas, bisan pa ning atong edad karon day. Kay what is, ang atong kabukugan in town. Sige lang, ay kabalak ko For adults ang gatasa, wey. Naunahan ko da. Oh. Salamat sa paguna-una, tita ha. Na-late lang jud ko gamay. Okay ra dong, So baka na lang kung katiba to ni inahan mo. Parehas pa sabi nga makatug, kinagtabi man ni. Sige na ma. Imna na ang imong gatas. Aron inig ka taod-taod. Mupahuway na. Hasta ka, Tita Jim. Ug marba, ikuyog ko na mo ni Aisha sa pagpangumpra sa mga gamit para sa parlor. Kay next month mag-opening na. Nagsabot naman mi. Maayo noon anak, aron malingaw na ta. Ato niyang pagutako ng atong mga suki sa una dalya, ha? Oh, bitaw sa? Oo, Aron, sa una pa lang yun atong pag-abi sa parlor, dugo ko na yun ta. Kay, nakasiguro mangyong ko nga maglumba sila adto dito, di ba? Wow! Niya nga kung gusto nga makita ni mo ma, kanang malipay lang yun ha? Maling gusto ko ma. Ayaw ka balaga kay dili na kumuhilak. Kapoy na. Maya, okay ra ka? Oo. Okay ra ko, basta dili ko ni mabiyaan. Sige na. Abli na, aron manood na ta. Ayo kabalaka. Agakon lagi tika paingon diha sa sud. Kung mao imong gusto nga di tika biyaan. Okay. Magkuha ko sa karom aron ana ko diha mag-standby. Promise. Di ko matug. Aron nga kung manawag ka, matiman dayon tika. Hindi ko palabot, ana. Di ara ka sa suod, uban ako. Kay tingalig mo ligot niya ka. Biyaan niya ko nimo. Dili oy. Basta. Di lang tanduha sa suod. Sige na pa. Hay. Sige. Sige na, abli na. Abli na kay musod ng Reyna. Hubog na gid siya.
Uy, musuka ka. Dali sa CR. Wa mo ko makatog. Automatic bang nawagta nga akong duka sa gisulti ni Aisa na magpatawag siya usap na ako para mag-istorya mig usap. Aisa, niining kayo na. Di naging kumusugot nga mapakyas pa ko. Dili na. Maya, imnasa ni. Mintras ni apa ko. Karon marilib ka na ni mo gibati. Gingan bitaw ti ka ganina. Ayaw palabi. Nayupos ko. Ayaw sa. Ayaw sa pagsigisulti aron. Basi musuka na sa kagbalik. Sige na. O, sandig din ni unlan. Ako gining gilot od. Aron makahigop ka na ning black coffee. Makatabang ni. Kasakit sa Mawaran niya na karon taon. Kung makainom na ka na ning black coffee. Okay. Nahinag bangon. O niya, sandig din ni unlan. May tabangi ko makabangon. Oh, yes. Dali. Ay, ano ba sa kumugid? Saman, kaya na ba ng inom na ako? Saman, di na kaya na init. Inom na ko. Niya. Salamat. Okay, pahuway na. Sakit kaya ko. Gusto ka nga akong hapo-hapon? May palihog. Aisa. Imo kong gipahinam og bayo. Maong inigsidlak palang unya sa adlaw ugma. Laumi ang akong pagtawag. Kaya di nagyug ko makahuwat pa og dugay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!